DZRH Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugatun ta ang paglaong. Ayaw lang Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw baya kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule. Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Mga tamailahan og sintomas sa hepatitis D. Ang impeksyon sa HDV sa kaso sa dungan nga impeksyon sa hepatitis B virus mahimong magpakita sa kaugalingon pagkahuman sa usa ka panahon sa paglumlum sa duha ka semana hangtod duha ka bulan nga adunay mga timailhan og sintomas nga pareha sa impeksyon sa B virus. Sama na namang sa kakapoy og hilanat, itom nga ihi, kakulang sa gana, kasukaon og nagsuka-suka, sakit sa tiyan, sakit sa lutahan og jaundice. Og ang mga hinungdan og transmission sa hepatitis D nga gikan sa HDV mahitabo kini sa duha ka paagi. Co-infection sa hepatitis D ug hepatitis B nga mga virus. Delta superinfection. Ang kondisyon din ang usa ka tawo nga usa na ka-chronic HBV carrier na taptan usab sa Delta virus. Ang transmission mahitabo pinaagi sa dugo gikan sa pag-abuno o pagbalhin sa nataptan nga mga organo o pinaagi sa paggamit sa mga dagom ug surgical instrument o kontaminado nga mga gamit sa banyo. Pinaagi usab sa sexual transmission, pinaagi sa vertical transmission gikan sa inahan ngadto sa bata. Pinaagi usab sa biological nga mga likido, bile, nasal discharge, ug kinsa usab ang mga namiligro nga mataptan sa virus sa hepatitis D. Bisan si kinsa mahimong masakit sa hepatitis D ug ang pipila ka mga kategorya sa mga tao adunay labi ka peligro nga makontak sa HDV virus. Lakip niini katong adunay daghang mga kasosyo sa sekso, mga miyembro sa pamilya, mga higala, mga tao nga adunay kontak sa mga nataptan nga tao ug ang mga adik sa droga, mga batang natawo sa mga inahan nga adunay hepatitis D, kawani sa laboratorio ug mga trabahante nga nagladlad sa dugo og mahimong magkupot og dagom og mga syringe kung dili hingpit nga sterilize kadtong nagpractice og nagpahigayon sa pagpatusok og pag-manicure og pedicure. Mga pasyente nga gipailam sa hemodialysis kadtong mobiyahe ngadto sa mga nasud diin ang virus kaylap kaayo. Ang hepatitis D na diagnose pinaagi sa pagsulay sa dugo aron mahibalaan ang presensya sa mga antibodies sa HDV. Gibarabana nga tulo ka bulan human sa impeksyon, ang anti-HDV antibodies makita nga kung kini magpadayon sa dugay nga panahon sa mga bulan o mga tuig. Nagpakita nga ang hiliskutan, nataptan og mga adunay chronicity sa sakit, infection, lagmit, mga talamak sa 90%. Kung mawala ang mga antibodies, kini usa ka timaan sa pagkaayo. Ug unsaon paglikay sa hepatitis D? Ang sukaranan sa paglikay sa hepatitis D mao ang bakuna. Sa pagkatinuod, ang prophylaxis alang sa HBV magamit usab sa HDV virus. Walay espesipikong bakuna batok sa Delta virus infection. Apan ang bakuna batok sa hepatitis B makahimusab sa pagpanalipod batok hepatitis D. Aron malikayan ang impeksyon sa ubang mga tao, importante nga sundon ang pipila ka mga lagda sa hygiene ug pamatasan. Ang paggamit og kondom, ilabi na sa mga kaso sa panagsa nga pakigilawas o daghang mga kauban sa sekso. Tabuni ang bisan unsang samad o samad sa panit. Ayaw pag-donate og dugo, similya og tissue. Ayaw pagpaambit og medikal nga mga instrumento, di kay ang pagbayloay sa personal nga kahinlo og mga butang nga personal nga pagatiman sama sa sudlay og toothbrush. Ipahibalo sa imong partner ang impeksyon
o irekomendar ang pagsulay. Dugang pang mga health tips ang atong pagasayron sa ato ang pagbalik. EXL Coffee Mix 17-in-1. Puno kini og natural mga komponente sama sa native purple corn, arabica, spirulina, ginseng, ginger, thornberry, ganoderma, mangosteen, malunggay, cinnamon, guava o rose hip alang sa atong maayong panglawas. Karon na ang panahon para mag-switch. EXL Coffee Mix 17-in-1. Bisan unsa pa kalisod ang imong ginaagihan karon, ayaw pag-undan, padayon lang. Go for health, go for life with EXL. May buhay sa makabuhay. Mga kamakabuhay, paran kamong nagpaminaw din sa atong programa, hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, ang tigama sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend ug EXL All-in-1 Skin Care Oil. Kini sa gihapon si Ate Ging makig-uban kaninyo alang sa tuang health tips for the day. Ang hepatitis D, usa ka klase sa hepatitis nga hatod sa hepatitis D virus o HDV. Kini mamahimong maghatag og infeksyon sa atay o mamahimong resulta sa acute o chronic hepatitis. Ang hepatitis D sagad makuha pinaagi sa contact sa infected blood sa dugo usab sa usa ka tawo. Ug mga kamakabuhay, nasayod ba mo nga ang lifestyle ug diet adunay integral role ngadto sa kahimsog sa ato ang atay. Samtang anay mga pagkaon nga makapasamot sa dili maayong kondisyon sa atong atay, aduna usay mga makatabang nga ma-improve ang kahimsog sa ato ang atay. Ug ang mga best superfoods nga magatabang sa paglimpyo o pag-maintain sa ato ang liver o atay mao ang mga berries sama sa blueberries, strawberries, blackberries ug uban pa. Diin na puno kini sa nutrients o ganunay antioxidants nga direktang mo-improve sa health sa ato ang liver. Ang green tea nga makatabang sa pag-produce sa oxidative stress o deposit sa fat sa atay. Green leafy vegetables nga nasakop sa cruciferous vegetable puno sa nutrients ug daghang klase sa benepisyo makatabang sa pagpataas sa lebelo sa enzymes nga maayong mo-detoxify sa liver. Ang kape, usa ka great superfood, ilabi na sa mga tawo nga mga mahilig ug mag-enjoy sa maong imnunon, nagapromote kini sa kahimsog sa ato ang atay. Ang luya, makahatag og enzymes nga mutabang sa pagwagtang sa toxins gikan sa ato ang atay. Ang citrus fruit sama sa lemon, orange ug uban pa, abunda sa vitamin C nga mutabang sa detoxification sa atay. Ang turmeric, makatabang sa kahimsog sa atay, abunda sa antioxidants, anti-inflammatory, makaboost sa immunity ug uban pa. Ug syempre, ang EXL Makabuhay Capsule makatabang usab sa pagsiguro sa kahimsog sa ato ang panlawas. Tumar og EXL Makabuhay Capsule sabayan usab sa regular nga ehersisyo ug likayan ang mga substances nga makaapekto sa ato ang kahimsog sa atay. Likayi ang sobrang pag-inom og ilimnong makahubog. Huno nga na ang pagpanigarilyo aron nga mo-improve ang kahimsog sa ato ang atay. Ug kana ang naglangkob sa atong programa karong adlaw, hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Ug kung doon na mo'y mga pangutana bahin sa ato ang mga produkto, mamahimong tawagan ang hotline sa 0927-405-3550. Kini si Ate Ging, inyong nakauban ug moingon kaninyo daghang salamat hangtod sa sunod higayon. Makabuhay nga adlaw ug padayon sa pagpakahimsog ug ampingi ang inyuhang panlawas. Excel in health, excel in life sa EXL. Lamang ka. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda, kalagsik siguraduha. Sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay. Makabuhay, makahinsog, makabaskog, makabuhay, makagwapa, makagwapo, makabuhay, makadasig, makaaptik, makabuhay.